Nagpasidaan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 11 nga mamahimo nilang i-blacklist ang mga PUJ driver o operator kung adunay anomalya diha sa itaniyag nga fuel subsidy. Sa interview sa Araman Davao kang LTFRB 11 Regional Director Nonito Leanos III nga dili nila konsentihon ang mga violator sa pag-abusar sa fuel subsidy nga gitanyag sa gobyerno. In case, no, nga ilang gamiton for other purposes, just like what happened in the past, they will be blacklisted na by the LTFRB. Ang mga mapapatud-ang gabinuang sa fuel subsidy, taktakon isip usa ka benepisyaryo. Sakto lang kini nga lakang matod-usab sa usa ka PUJ driver tungod akong tabang na ang mga fuel subsidy alang kanila diha sa pagpamasada sa kamahal karon sa gasolina. Nga di pareha nang murag i-convert bitaw nga. At murag naa magitay na bate nga na nga mga sitwasyon murag wagi ayo. Dapat ato agyong gamiton sa tama nga padami po. Gibutyag ni Lianos, 7,397 ka mga units ang mudawat og tag 7,200 pesos nga fuel subsidy. Idiretso sa mga pantawid pasada program kon PPP cards sa mga benepisyaryo ug makuha ang mga fuel subsidy sa mga accredited gasoline stations. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man Aimee Genita, Tatak RMN.